Pre. Oh, mo. Joshua, pagkaunsa niya na pag-inom dihag balik. Naluto ng pagkaon dito. Ay, ikaw tong bagong borders diri? Ako to. Ako to nag-board diha. Ah, Juliet ay. Ramil. Bisa man to? Joshua, bagong nagrinta dira ah. Bagong renta? Asa mo ka man to? Nakoy adtuon. Sulod! Joshua, Hindi mo pong ilaron? Nasig mo na ito yung bago. Ha? si bago Joshua. Bago man to nagrinta dira ah. Ay, ko ati ka ba? Ha? Pinagot ko ng atigatikon ko! Joshua, Kasi gusto ko makapila sa kuha? Ha? Joshua. Mulit iban ini mo? Mulit iban ini mo? Kaya ba? Sama niyo eh? Joshua, Pre. Oh, mo. Joshua. Pagkaunsa niya na pag-inom dihag balik. Naluto ng pagkaon dito. Ano? Maguro ko. Isa? Pagkaunsa. Joshua, Hindi na gusto. Pagulawan ko! Huli! Abi, ito si paring Joshua, eh. Mangulata man. Mo din gibiyaan siya dahil sa dati niyang asawa. Ako lagi. Busado din niya siya. Busado jud. Joshua! Ah! Joshua! Kailangan mo kung masagawas! Kau ba siya kong pare? Ha? Hindi mo nagugusto yung anak! Ha? Hindi na naging nagibuhat niyo mo sa kuha ba? Ha? Ano man ka? Di ka mo tagam sa kuha? Ha? Ha? Nakakaram din na! Nanikikadog ako! Sunod! Ay na yung pa ha! Baka na ka makatila sa kuha! Joshua! Ha? Iyo, Mads. Oh, Mads. Kaya magstorya sa ta. Ayun sa bahin. Anong anak ba? Tuwi kayo, ginakulata sa iyang bana. Pwede ko kabalo anak, Mads ba? Huwag kay istoryahin niya. Wala. Kaya tuwa dito nga ba? Bisitahin ito yung mga anak dito. Mas gikulata sa iyang bana. Sige, atuon ako ron. Sige. Juliet, murag nadunggan ako ba nga murag ginakulata kasi mong bana? Perminti na ginabuhat na si mo ha? Juliet, okay ra ka diha? Bisa ba rin?
Ni Diyos pa, kung nakamaalakan. Ibalik naman po itong kabulbit na to. Para siya gikuan dira sa ako. Ha? Para siya gikuan dira ako. Kasi nakalimot ka sa akong istorya. Ha? Diyos mo. Hindi mo juga kasagot. Ha? Ano mo yung anak mong ka? Para mo to sige. Tanaw dira. Tanaw? O mo to yung bago na. Diyos mo. Kabalo ba ka? Na maglagot kong yanang nabinuangan ko! Unting yung piso! Huwag ka niyatag sa kuha! Ha? Nagbinuang pa ka na ko? Ha? Pinitag kong trabaho! Tapos yung inanak ko! Ha? Marina ba, ha? Naman siguro. Patyo na lang siguro, tika. Ha? Para mahuman na ako problema. Ha? Abot ako. Ha? Juliet? Juliet? Oh, ma. Dali ma, sulod ma. May kinakailangan ka ma. Ningkod sa ma. Sabi mo ka ma. Mga pika. Kaon ka. Hindi ragod Juliet. Sabi ma. Naon sa man ang ihong Wala ma. Uy, nakuan ko ma. Nagan ikaglagong ba? Nakuanan ko atong kahoy lagi dito man. Nang halay ko ka sa kunilabahan na tumbahan ko. Di ka mo tuo. Pagtug anak ba? Pinakulata kasi mong bana? Wala ma. Uy. Okay ka ay si Ayaw Diyos sa ko kahadlok ama. ba? Kaya na ako'y nadunggan. Naginakulata ka. Wala ma. Uy. Ay pagtutuan ng mga istorya dira ama. Daghan ka ikagbungog ba, oh? Natumbahan na kini kahoy ma. Tungtok ko dito sa akong halayan ma. Pagtarong nak ba? Okay kay si Joshua ma. Way problema ma. Maayo kay siya. Tugan jud sa tinuod sa kuha. Sige na na. Ma. Tuuhi ko ma. Tuuhi ko. Hindi ko Nagsulti mo tuo na. Kay oh, klaro kaayo na imo hang naong oh. Naluoy ko ni mo nak ba? Pagtugan ng good, inahan ko nimo, masakitan ko. Okay kay ma. Pwedeng laguma sa imong naong oh. Nak, pagtugan ba? Ay ma. Okay lang ma. Wala ko wala lagi ko ginakulata lagi ni Joshua ma. Juliet, dagang kay kagpasa sa imong naong oh. Sobra naman ka na kong bana, uy. Nga naman pagka-martir man ka. Dagang nalaki sa kalibutan. Biyain na siya. Pagkakuan pagkaglalaki na butan. Parang Joshua. Parang Joshua. Ang asawa, mahalo siya ay ganay mo asawa, pre. Ito, pre. Ako nga itong sa una, di ba? Yung dati ni mong asawa, kakakuha na to nga. Ibiyaan ka? Duwe kayo pre ba? Asawa ko na nimo. Ay ka na pre. Juliet.
Juliet! Juliet! Joshua? Bisa? Ay, kadlok! Joshua? Ay, pagkaon! Pagkaon ka? Damay, pagkaon! Ha? Na? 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 Burag wala man! Huwag ka! Bakit yung kipulos mo, ha? Huli ang mga mo! Juliet! Langsung ni! Langsung ka! Sige, tabo, langsung ka! Tara! Anak ko sila! Anak ko sila! Anak ko sila! Anak ko sila!